ta sa ato ang himo-himo na pug paano pandi sa globe ni magigsunan sa pa ng sa globe lisod man na kunon asabton so saging og lubi mo na gi sagol na to saging ug lubi ani magigsunan ang atong timplada ani ang lubi tunga og bagol no usam na ka lubi tunga ray butang na to sa kilo nga sa kilo nga harina dayon sa tunga ka kilo sakto lagi sakto nga ka kilo ang saging atong daghan-daghanon ang saging ang matamis-tamis balitabang okay mo na niya mao ni dinhi ang pandi sa globe okay nya butangan to sashing birch tree duha ka putos duha ka sashi sasis ba sa plural duha ka buok ana dayon itlog po duha okay mo isunan payat na o kanang harina mo to o kining itlog duha dayon asin tungag kutsara o kanang sa payuban itlog duha ka buok mo na to o dayon sa payuban mo na o sa kuanto nimo isagol to nimo daan sa mixing kuan katong tawag og mixing pan dayon kuan ihalo-halo butangan nimo tungang mag nga tubig mao na to paghalo-halo nimo itlog birch tree kuan sa pati uban asin og yeast og nya nang baking after uman sa 20 minutos kayon 20 minutos tangag baking uman nag-ukay sa mga ingredients no ang saging imong i-blender dayon ang kuan harina dito isagol to una dayon usa pang saging kayon og tinuod mao na ni siya may lagi ingredients na to no pero dami kanon ni makagsunan ngay lubi sapal na sapal ayo pag kumuti sapal lang okay mo na siya indot kayo no paan yun na di yun na yung duaan o di ba unlan paan yun na siya magigsunan trohon ko ang ingredients ani usa ka kilong harina dayon sakto nga ang saging kanang karnaba hinog kanang hinog kayo dayon ang tamis no di po yung tamis kayo igor gyud na siya dayon duha ka itlog duha ka putos nga sashi nga birch tree yeast food isang kutsara og baking powder isang kutsara no ang mixing ana iuna tong mix tong kuan tong mga yeast og baking itlog then katong sa asin mga kutsara no tangag asin mo na to dayon i-mix to dayon ang saging i-last nimo mix nimo ang harina mix saging nya mo to pagkataon mga 20 minutes mo na to ang baking na pod dayon patawd-tawran ibutang sa ulmaan tawd-tawran butang na sa oven mo ni siyang resulta may gisunan mag-slice ta no ho ang ato pong kuan slice habo lagi pero okay lang gyapon kay kalimot man ta og madtog mall amo kanang tindahan unya na makahinumdum og pag-uli na paghimo lang kaning paano aning manggilimuton ta ba idaran ang puta dili katinga okay magisunan mauna na siya mag-slice ta kay hangay ba kung nimo punit di mag-ilog kay nawali kung dako kay dako di mo punit tong gamay antod magiaway ang mga bata no mga dagko sabot man na pero ang mga bata ba mag-away okay tao joke na wala siya no hindi na pagkaon na to may pares na to na og kung say pares gatas ba sukwati ba unsa ba tubig ra ba kay inanit